up YouTubers? So, happy kita ng adlaw kay na okay na. Approved ako sa YouTube. Partner program. Daghan-daghan. Kaya salamat sa mga nisuporta sa kuha. Worth it ang paghuwat. So, atong first vlog karon is atong iprank si Van, si Christian ug si Bika kay nangatog man sila since dugay kay sila mga mata guys. So atong first nga video karon maglingaw-lingaw ta guys ha. Matag di ko mapatyan kay dugay ba kami natog gabi mga naabtag yung buntag alas 4 dinuwa mi game nagsige mi duwag ML. So guys, wish me luck. So atong sudlon ang kwarto. Atong pakuyawan. Ako na ibusdak. Ako na ibusdak guys. Sige, wait lang. So guys, ato na silang sudlon na. Dugay kay mong mga mata. Sama guys. Nangatog sila guys. Dahil na kuya wala iking ka dahil? Wala? Unsa ka? Unsa ka? Kita ang video. Ano na? Wasa mo YouTube channel ka? Shout out. Shout out ka. Daniel Gimiro Vlogs 101. Ay, tira. Please subscribe sa iyang YouTube channel guys. Grabe. Wag yung pong mata eh. Sige, takot na yan. Hindi ka bumumang mata? Oh my God. Ano naman? Hindi mo matas, Christian. Hindi mo matas, Christian. Ay, Christian! Christian! Ano ka? Ay, ginoo ko. Hi, Daniel.